The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Psalm chapter 5, verses 1 to 8 and 11 to 12, it says, "Let them ever shout for joy because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield." In Psalm 147, 3 to 5, he heals the brokenhearted and binds up their wounds. He counts the number of the stars. He calls them all by name. Great is our Lord, and mighty in power. His understanding is infinite. Psalm 145, 13 to 14. Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. The Lord upholds all who fall, and raises up all who are bowed down. Sa dili pa kita magpadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, ikinahanglan ang atong himog pagsusi sa atong kaugalingon kung nanapa makita mga sala nga nagapabilin diha, kay kini kung dili isugid ngadto sa tuwangan sa Dios nga mahan, mahimo lamang babag. It can only be a stumbling block or a barrier sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios busa. Let us use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique or the recovery technique, nga nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga dili magtotoo, nga nagapaminaw ning atong Bible study, dapit ka, giawhag ka, nga imong gamiton ka ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon, magampo ta. Ama namong Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo ni Rapita sa makausapa, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos niini. Salamat nga ipabuhi mo pa kami. Kinitimailhan, ikaw nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi. Ubani kami karon sa among pagtuon sa imong kamaturan, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo. Salamat niya among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, atong mga suki, atong mga subscribers nining atong daily Bible study, o labi na kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo. My fellow believers, welcome kaninyong tanan. Okay, so
Di ta maglangan aniya pa kita magadupot ni nga tungtunanan nga giuluhan og unsa the doctrine of apostasy. Okay? Now kagahapon mao ni atong gibiyaan. We do not know when will the rapture occur. Basta walay na sayod. Apan naay doktrina nga giingon og the doctrine of imminency. Amot pasabot nga sigurado gayud kanang moabot. It is inevitable. Og nasayod na tag-unsa kining rapture, mao kini ang banhaw sa tanan nga mga magtotoo. Okay? All believers throughout the world will be will be caught up in the air, in mid-air. Okay? So, mao kana nga ang gisulti diha sa 1 Thessalonians 4:16, 17. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Mao kanang rapture. So, tinuod nga mahitabo kini, apan we do not know when will it occur. Why na ibaw? Wala gyud na sayod, bisag ang mga manulunda wa ka hibaw niini. Mga anghel wala. Ang Diyos ra ang nasayod. So we should not be concerned as to when will it happen. Our concern should be how to be ready, how to prepare ourselves. Ang pagpangandam sa atong kaugalingong kalag. Okay? Kung we are right with God, nagapadayon ba kita sa pagtuman sa perfect will of God? Mao kana ang atong tulumanon ingon nga mga magtotoo. Now, our gathering together unto Him at the end of verse 1, katong atong gihisgutan kagahapon, kini may paghisgot sa pagsakgaw sa simbahan. Kining pagsakgaw mo kini ang binisaya nato sa rapture of the church. Okay? Okay. Ug sa atong giingon kagahapon nga dihay fake news, false information nga nagakalat dito sa unang siglo during the first century, just as there is karong mga panahon na. Kalat naman po ni mga false information, mga fake news. Uso na. Uso naman yung mga fake news karon, di ba? So, it has never stopped. Wag yun ni mundang. Now, kini si Satanas is never going to stop hangtod sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And along with his demons, the fallen angels, they're going to be put in the abyss. Ibutang ni sila dito. Mao kini gitawag og the bottomless pit, bungaw nga way kinutuban. Nga gisgutan kini diha sa Revelation chapter 20 verses 1 to 3. 1 through 3 atol sa ikaduha nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo, second coming. And one of the reasons, but not the only reason, that the millennium gitawag kini og golden ages. Tungod kay nianang panahon na wa na relihiyon. There would be no more religion. Wa na mga mini nga mga doktrina, no more false doctrines anywhere sa on the face of the earth. Wala na. Atol sa paghari ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. Sod sa pila ka tuig? Usa ka libo. Literal yun. Sa kalibo ka tuig. That's when our Lord Jesus Christ will reign this world. Okay?
dili tiyaw ang kanindot og pagkalim og pagkamabulukon niya ng panahona. It's gonna be fabulously wonderful time. Just think what that would be karong panahona if we just remove all the false doctrines diyas gawas. Di ba unsa kanindot unta? But the curse, ang kanang tunglo, the curse will be taken off by nature. Ang millennium musugod only with believers. Okay? Ang magsugod ni ining maong panahon, mga magtotoo lamang. There will be justice administered by our Lord Jesus Christ kada buntag. It's gonna be a fabulous time. Si Satan, by the way, is cast into the bottomless pit niya ng panahon for 1,000 years. Usa ka libo ka tuig. Og human niya ng gidugayuna, suma sa giingon diya sa Revelation 20 verses 7 through 9. Kini si Satanas pagbuhian. He shall be loosed out of his prison. Og mugawas kini siya aron sa padayon sa tiwas sa iyang paglingla, to deceive the nations, to finalize his rebellion, and then itambog na gyud kini siya dito sa linaw sa kalayo, the lake of fire. Revelation chapter 20 verse 10. Now, the gathering together unto him is a reference dinhi sa pagsakaw sa simbahan. Again, wa ka mahibaw kanus agyod may tabo kining rapture of the church. Basta all the believers has to do maura ang pagpangandam siyang kaugalingon. That's the only thing. And the way for a believer to get ready alang sa eternal state, mao kadtong atong gihisgutan di padugay kagahapon, no? Atong gihisgutan man ni kagahapon. O kini magasugod pinaagi og positibong kabubuton, positive volition ngadto sa pulong sa Dios. Because positive volition toward the Word of God, that desire to gain the knowledge of the Word of God, and thereby pagtuman sa kabubuton sa Dios alang sa kinabuhi sa magtotoo. Maangkon lamang sa magtotoo ang kaalam diyas pulong sa Dios, sa diha nga magabaton kini siya og positibong kabubuton ngadto sa pagtuon, pagkat-on, paggamit sa pulong sa Dios. Og sa pagkat-on sa magtotoo sa pulong sa Dios, iyang isagol kanang nakatunan niya nga doktrina uban sa iyang pagtuo niya na. That's blending that knowledge together with faith. Okay? Na siya sa kagayunan sa pagkatinuod sa mga panalangin gikan sa iyang nagian nga potentiality. Now, it has become a reality of blessing dito sa pikas niini. Sanglit, kanang iyang pagsagol sa doktrina o sa pagtuo, mixing, blending, doctrine with faith, kana mo resulta, mo sangpot ngadto sa kahimtang sa pagkatinuod na sa doktrina o doctrinal reality. Ingon man divine viewpoint mental attitude. Nga sa dihang ang magtotoo makabato na og divine viewpoint attitude, nan makaangkon ka na siya sa espirituhanong gahom, spiritual power in life. Okay? Mao kini ang source, mao kining tinubdan sa spiritual power, sa spiritual discernment, spirituhanong pag-alinggat. Ingon man sa espirituhanong gugma, spiritual love. O kini mo resulta ngadto sa giingon sa in English og doctrinal orientation, doctrinal objectivity, doctrinal confidence, doctrinal nga kalig-on, doctrinal courage, pagkailuna sa iyang tumo, goal orientation, grace orientation, sulod nun nga katahom, inner beauty,
ug uban pang manindot nga mga resulta niini. Laki pa gyud sa iyang pagkaokupado sa doktrina ug sa control thought life by which ang maong magtotoo nagasibog sunahan sa iyang pagtuman sa tanang mga tulumanon sa phase 2 life, panginabuhi ang Kristiyanon sud sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Inomdong ka ba sa tulo ka bahin sa plano sa Dios? Phase 1, kaluwasan. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. Now, sa laktod ng pagkasulti, ang magtutuo nga nagapadayon sa pagbuhat ni ining maong mga tulumanon agig tuman niya sa execution of the protocol nga plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Kining maong magtutuo nga atong gisgutan dinhi, dili gyud siya magpabalda, dili siya magpalinga sa iyang pagdupot, siyang pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang gipunting ragyod sa huna-huna sa maong makugihon, matinud-anon, malawtayon nga magtotoo, maong iyang tumong, iyang goal, ang iyang pagkabot sa paghimaya sa Dios. O sa iya na unyang pagdungog sa famous accolade, well done, good and faithful servant. You have been faithful on the few things, I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of thy Lord. Na, mao kanay klases magtotoo. That's the kind of believer who is fulfilling, nagatuman sa kabubuton sa Dios, alang siyang kinabuhi. And thereby fulfilling, completing the divine viewpoint purpose, Diyos nung katuyuan siyang kinabuhi. Mao hinungdan nga si Satanas will do anything to get a believer distracted gikan sa pulong sa Dios. Maningkamot gyud siya. Kanang mandimbasog gyud si Satanas sa pagbalda ug paggamit sa tanan niyang mahimo, sa paglinga, kung mahimo sa paghunong, sa magtutuo sa pagsibog sunahan sa iyang kinabuhing Kristiyanon. Iya gyud ang pangita pagi. Busy pagayo kini Satanas sa pagpangitag pagi. Aron lang iyang mababagan ang nagatubo og hamtong espirituhanon nga magtotoo. You see? Just like he will use anything to get an unbeliever distracted from the gospel. Mao po na iyang tumong. Duha man ni kay goal niya. Yung goal niya ngadto sa mga unbeliever nga babagan niya nga dili makadawat sa maayong balita sa kaluwasan aron di maluwas. Ug katusap nga mga magtotoo babagaan po niya. Mangitag yun na siya pagi nga mahunong ang iyang kanang tuon sa pulong sa Dios. So, he will try his best. He's within his power to get an unbeliever di magtotoo, distracted from the gospel. Tumong ni Satanas sa pagbabag sa di magtotoo. An unbeliever nga dili kini duyog, makadungog sa mayong balita sa kaluwasan. Kaya nga naman, you know why? Nga dili siya buot makadungog sa gospel ang unbeliever, dili magtotoo. Tungod kay si Satanas miserable. He is a miserable creature. And do you remember the principle on this? Misery loves company. Miserable. Alaot o makaluluoy magud ni si Satanas. And that is why he wants unbelievers to be miserable like him. Likewise sa mga magtotoo. Buot niya nga miserable po ni sila sa ilang kinabuhing Kristohanon. Mao nang mitunga ka ng maong popular nga prinsipyo, misery loves company. Ang yawa, dili buot nga makadungog, makadawat sa mayong balita sa kaluwasan ang mga unbelievers. Sanglit,
nahibaw siya nga kung mudawat sa kaluwasan, ang dili magtotoo, adto kini siya mudangat sa langit. Ug labihan is pagkasina ni ini niya. Kaya di naman siya makaanto dito. Wala naman siya chance. Kaya nahibaw man kini si Satanas pag-ayo nga. Wala man siya laing padulungan. He has no other place to go than the lake of fire. Nagiandam sa Dios alang kaniya ug sa iyang mga demonyo. Sumalas gisulti di Mateo 25:41. Itambog man kini siya diha. Human gyud sa millennium. Nga mabasa nato kini diha sa Pinadayag kapitulo 20 versikulo 10 nga nag-ingon sa in English and the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Again, Satan wants as many people, mahimo ang tanan, which is impossible to happen because of man's foolish dili man ginamahitabo. Apan ning kamot yun siya. Kung mahimo ang tanan nga madani, kung mahimo madani, malinglan niya ang kinabag-an nga duot sa katawhan ngadto sa padong sa kalaglagan, eternal destruction tungod sa prinsipyo misery loves company. Ug sa ato pagkonsultihan sa Binisaya, ang pagkaalaot may gumaon og mga kauban, mga unong ba? O sa inato pag yung pagkasulti, ang pagkalaot buot o kauban. Gusto? So akong subliyon sa pag-ingon, nga kini si Satanas is so jealous, labihan niya sa pagkasina yun, of every believer. Sanglit muadto man kini siya, the believer muadto man kining maong magtutuo dito sa langit, diin didto, wa na'y kagool, wa na'y pagantos, wa na'y luha, wa na'y kamatayon. The old things are passed away. Or, as what Psalm 16:11 nagaingon kini, in God's right hand there is the fullness of happiness and pleasure forevermore. Kaya samtang kita mga magtotoo, nagapahimo sa pagtagantam sa great time in heaven with God, ibaw kagun sa himoon o may tabo ni Satanas sa iya mga demonyo, burning in the lake of fire. Kini si Satanas is so intensely jealous of believers. Kining hitabua is something else. While dili siya makatangtang o take their salvation, dili niya matangtang kaluwasan away from them. Kung may nagkasabot ba sa eternal security apart from the Godhead, it is Satan. Satanas. Analay duha ka butang ang mabuhat ni Satanas. He only has two things that he can do to a believer. Ang una is to screw up his life in phase 2. Pagguba o pagdaot sa kinabuhi sa Kristohanon by getting him distracted from the Word of God in his life. O kana makapugong sa reward factor dito sa phase 3. O balikon ta, kining prinsipyo niya, misery loves company. Ug busa, kini si Satanas ginganlan og avowed enemy of God ug sa kaliwatan sa tao. Ato siyang kaaway. Iyang tumong ang pagbubas kinabuhi ni bisag kinsang tao, most especially sa kinabuhi sa mga magtotoo. Pinagi sa pag-distract o pagbalda sa magtotoo nga dili ang tuon sa pulong sa Dios. He doesn't care what o unsay iyang gamiton sa pagbalda sa magtotoo. He don't care. He will use anything. He will do anything ang gitugot sa Dios nga iyang mabuhat. Look at the way o giun sa niya pag-atake si Job. Ninundom ka?
Sa usa lang kahapon niya na, in one afternoon, iyang giguba ang tanan ni Job nga katigayunan. He destroyed all of Job's wealth. And iya pag yung gipamatay ang napo ka mga anak ni. Tiyaw mo na. O in a few days later, giyatagan pag yun is Job o kabahong, skin ulcers. Gikas o nini, nganto siyang lapalapa. Umiingon ni Satanas, ngadto sa Dios, Ginoo, kung imong itugot nga pamtangan ni Job ining mga butanga, dili na kini siya mo panalangin kanimo. He won't bless you. Pasabot nga muhunong na kini siya simba kanimo. And of course, the issue to Job was, will this satanic attack going to get him distracted? Makabalda ba kini kaniya siyang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos? You see? Is Satan going to be effective? Is Satan's theory about you right? No, it wasn't. Sayop si Satanas bahin ni Job. He was wrong about Job. Tangtanga ang iyang mga kauswagan. Take his prosperity away and he will turn on you. Mutalikod. Mubiya kini siya nimo. Dili na kini siya musimba nimo. Dili na kini siya mahigugma kanimo. O di na siya mutahod kanimo. O di na ni siya mo function with doctrine anymore. But Satan was wrong bahin ni Job. What a believer's objective o tumong niya diha sa phase 2 sa plano sa Diyos, maong pagsiguro nga sayop po sa kini si Satanas about any other believer. Ayaw yun pagpabalda from the Word of God. Ayaw. Kasabot ka. Ayaw ug ayaw. Kimani ka na pag-ayaw, igsuon nga magtotoo. Kaysa gayon nga magpabalda ka sa imong pagdupot sa pagtuon sa pulong sa Dios, nan. O nagingog imong tinuyuan nga nagpabalda, nagpalinglakas panuway o sayawa kansang tumong diha nimo maong paggusbat, pagpusgay to devastate kung paggunob nimo sa imong pag-alagad sa Dios pinagi sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya bigod nimo ang tuyo og tumong ni Satanas kanatong mga magtotoo maong paglingla, paglansis to deceive. Iyatang lansison, iyatang linglahon. Nga sa higayon, nga ato siyang tugutan sa pag-penetrate sa atong Kristohanong kinabuhi. Mo nagiingon sa popular nga prinsipyos Doctrinal, you're a product of your decision. Basta? Namauna. Diha sa ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 2, gisgutan diha ang pulong apate. Apate, A-P-A-T-E, deception. Pasabot, paglingla. Lying to the human race. So, the gathering together unto Him, kini naghisgot, it is a reference to the rapture of the church. And, ang matag magtotoo in the church age is going up by physical death or the rapture, whichever occurs first. And there's two ways for a believer to die. Huwag ako magpasabot o on the ground or on the air or on the water. Nga akong gipasabot, having executed, having fulfilled the will of God for his life. Or, napakyas bas pagtuman niya na. So, it says sa versikulo 2 that you should not be shaken in mind or be troubled either by spirit. Ang ipasabot pinagis doktrina. O by word or by letter, ingon nga gikan kanhamo. Kaniyan itong higayuna, nagpakalat o nagsabwag man silang mga mini-laging doktrina, false doctrines, stating that kadtong mga
kalat nga mga false doctrines gikan kuno ni Pablo. Paul was teaching this kuno, and they were lying. You see? Na makak na po sila. Baka kadong tanan. And they were kuno, kung karon pa ng panahon na, they were fake news. Fake news. O gani ang suod, content of it. Sumala pa nila that the day of Christ is at hand. Now, ang day of Christ dinhi is a reference to the time sa dihang si Ginoong Kristo mo take over sa pagdumala, rulership dinhi sa kalibutan at the second advent. Revelation 19:11 through 21. So aniya ang tubag beginning at verse 3. Let no man deceive you by any means. Well, the first thing na kinahanglan nimo nga masabtan about the first part of verse 3, mao ang pulong let does not belong here. Ana kini sa gitawag taog aorist active subjunctive third person singular. Mao kini gitawag og prohibitive imperative. Sa gayon nga ang sinultihan nga Greek language mugamit og pagdili on prohibition. Dili kini siya mugamit sa ingon og aorist imperative. Mugamit kini sila og present imperative. Now this happens to be ana sa aorist active subjunctive third person singular gikan sa verb nga ex apatao. Ex apatao. This is a beautiful word. Kini nagpasabot to deceive, ex out from, in this case, out from the truth. To leave somebody away from the truth of the Word of God. Mao nagiingon og distraction. Distraction. D-I-S-T-R-A-C-T-I-O-N. Distraction. Now it says, no one, may mo siyang mababae ba o malalaki, young or old. The gender doesn't make any difference. Ang edad doesn't make any difference. No one deceives you, misleads you by any means for. And then the next lima ka mga pulong gisuwat nga italics nga gidugang sa mga translator sa in English aron sa tabang sa pagsabot sa mga English reader. Apan kini nag-iingon og because if a falling away may first come ug ang man of sin may be revealed, ang anak sa perdition, the son of perdition. Dili mo dangat ka ng adlaw. Dili. Anaata din you see, an almost a totally elliptical nga apodesis din Just the prothesis is set forth. Maingon ta. Mo hinungdan nga mga pulong sa italics gidugang din aron sa pagpaklaro sa apodesis niining mao nga conditional clause. Apan ang pulong accept din it begins as third class condition. Og doon na tayo duha ka mga verbs din ang conditional particle e-an og ang negative nga maingon tang naganegate sa verb din mao ang may or may nga gigamit uban sa subjunctive mode. Adunay duha ka verbs din Ang una, the first one, is the aorist active subjunctive third person singular. Gikan sa verb nga erkomai. Kini nagkanayon og if kon a falling away first may not come. Now, the falling away, here's the feminine negative singular. Ug tanawa ang noun nga ania dinhi. Apostasia. The origin o sinugdanan sa pulong apostasy. Apostasia. Inomdom ka sa kung
pa tinaw nako nimo, Apo og stasia. O kung imong hinumduman ang kahulugan nining maong pulong, stasia is a noun nga nagkahulugan og to stand, pagbarog. Apo nga nagkahulugan og away from. It's the origin nining mao nga pulong nga verb aphistemi. Ug busa atong nakita nga ang pulong aphistemi producing apostasia is the origin niining pulonga. The noun nga nagagikan sa verb og it is a reference dinhi ngadto sa worldwide apostasy nga naglakip sa negatibong kamubuton niadto mga dili magtotoo ngadto sa God consciousness. Okay? Ikaduha, ang negatibong kabubuton sa dili magtotoo ngadto sa maayong balita sa kaluwasan mao kanhi ikaduha. Ug ang ikatulo, the negative volition of some believers ngadto sa pulong sa Dios. They're standing away from the Word of God. Nagka-layo sila. Okay? Though, ang context din sa 2 Thessalonians chapter 2, naghisgot kini o it's dealing primarily with the apostasy sa mga di magtotoo. Ang ilang negatibong pagtagad, their negative response, ang ilang kagahi o katiga sa ilang mga kasing-kasing atos pagkaamgo nga naay Dios. Ano gitawag na ito? God consciousness. Ug busa ang ilang pagkanegatibo nga sa maayong balita sa kaluwasan. So, kini nagpasabot og a standing away from or apostasy. Okay? And it's not a reference sa pagsakgaw sa simbahan. It's a reference to worldwide apostasy toward God consciousness and toward the gospel. Kini mga butanga o hitabua will precede, muuna, sa di pa mubalik sa Ginoong Jesucristo din sa kalibutan. If a falling away, a standing away may come first, muuna sa pagkitabo, o compounding this prothesis, the man of sin may be revealed. Ang tao sa sala, man of sin, mahimo nga ikapadayag. Aorist, passive, subjunctive, third person singular. Aniya ang ikaduhang verb din. Well, ang unang verb mao ang erkumai. The apostasy may come. Erkumai, apostasia, mao ang subject sa maong verb. Aniya ang ikaduhang verb, apokalupto. Now, ang noun, pangalan, mo ni Visayan sa noun. Ang noun, pangalan, nga that is derived from apokalupto is apokalupsis. Apokalupsis o ang pulong apocalypse nga anglicized ang singa na ni mura pilo niya itong dila ni anglicized. Okay. Pulong nga apocalypse, gi-anglicize na nila ang title sa libros pinadayag, the Book of Revelation. Now, the revelation of Jesus Christ, Revelation 1:1, that's apokalupsis nga nagagikan is derived gikan ni verb nga apokalupto. By the way, ang kalupto mismo nagkahulugan og to conceal something. Sabi di saya, pagtago o pagtabon o sa kabutang. Apo means, ang sabot sa apo, away from. Ang pagpahilayo gikan sa, away from. So it means, ang opposite, it means not to conceal, kundili ang pagkuha sa tabon, to uncover, to unconceal, or to reveal ang pagpadayag.
Now, ang giingon nga man of sin, this is a reference to the Antichrist. Okay? The name or the man of sin may be unveiled or be real. Sabi niya, ipadayag ang iyang pagkatinuod nga siya. Ana ka na sa aorist tense in a point of time. Ipadayag na kini siya, is going to be revealed, human gyud sa pagsakgaw sa simbahan right after the rapture of the church. Atong makita ang nagasunod-sunod nga mga pangitabo, the sequence of events nga may kalabutan ini karong taon-taon. Now, kini atong giingon og son of perdition o son of destruction. Mao kini ang mga pangan, the title of the Antichrist is a reference to the Antichrist. Ug atong mamatikdan nga duha kangan ang gidani ini niya, the man of sin ug ang the son of perdition. Ang perdition nagkahulog destruction, ang pagguba. Gitawag kini siya og the son of destruction. Umikan sa negatibo niyang pagtagad ngadto kang Ginoong Kristo. Ug siya gitawag og the man of sin. Sanglit mopatuo siya. He will claim to be God. Mopatuo siya nga siya kuno ang Dios. Now, there is no greater sin. Wa nagyuy mas lambaw pang sala than for man to attempt sa pag-isa siyang kaugalingon, to exalt himself in the stand in the place of God. Kining maong Antichrist is going to be the very embodiment of the quintessence of evil. Ingnon tag, mao ni siya ay kinahingpitan sa pagkadautan. Kasabot ka? That is why he is known, pinaginining duha niya ka titulo o pangan. Ingon man, ilado kinigingan lag uban pang mga pangan. Sa gitawag kini siya, og the man of sin, og the son of destruction. Og sa panahon sa tribulation period o panahon sa kasakitan, mopatuo kini siya nga siya mao ang Dios. Ug mulingkod niya siya sa templo sa Dios, agi og padayag o pagpatuo nga kini siya ang Diyos. He's going to claim to be God. God, small letter G. Mubalhin siya gikan sa iyang posisyon sa pagkakaroon din sa kalibutan. Claim siya karong panahon na to be the vicar of Christ. That is, siya kuno ang direkta nga tinugyanan, the direct representation of Christ on the face of the earth. Ang atong isgutan din ni mo ang Papa over there sa siyudad sa Vaticano. The 109 acres over there just north of the Tiber River diha sa Roma. Ana sa amihan ng bahin sa Roma diha sa Italian Peninsula. Hari kini siya sa usa ka political empire nga nagtakuban who is concealed nining kulto, nining religious system nga gisgutan diha sa libro sa Pinadayang Kapitulo 17, ug moabot ang adlaw nga tingali ka nang naglingkod diha sa trono sa maong pundok, mao kana siya ang Antichrist. Wata kay bao? Wala kay bao niya na. O man tay way of knowing, ug mao bagyod kana siya ang gitumbok nga gidudahan sa mga Kristohanon. Apan, I don't think mao gyud na siya ang ilang itumbok. Now, si Pablo nagkanayon diha sa versikulo 5 sa 2 Tesalonica kapitulo 2. Wa ba mo makahinomdom kasamtang nakiuban pa ako kaninyo, ako kining gi-explain ninyo, ako mong gitudluan bahin ini mga butanga. Now, sa verse 6, and now you know, karon ba na kamo,
Anaa ka na sa perfect tense sa verb nga eido. E-I-D-O. You have known in the past, uban sa resulta, nga you still know it. That is, you believers in Thessalonica, if you still remember sa doktrina nga gitudlo, samtang diha pa ako uban kaninyo. Mao kini ang perfect tense of verb eido. Ang pulong nga eido, it says time sequence. Kaniadto, karon ug umabot sa. Okay? Kaniadto, karon ug umabot pa. Past, present, and future. You have known in the past, naibaw ka mo sa kaniadto, at a point of time, kamo nakakato niya na, namely, while I was there, samtang diha pa ako mong gitudloan og doktrina matud pa ni Pablo. Ug kung inyo kanang gi-retain, ana pa ka na nagpabilin diya sa frontal lobe sa inyong kartiya, sa inyong kasing-kasing. Abi nimo, ang perfect tense, usa ni ka completed action in the past of time, sa kaniadto in the past. Uban sa resulta, nga nagpadayon kini karong panahon na it's continuing at the present time. Ang gisgutan nga present time dinhi, mao ang present time sa pagsulat. They still should retain ining maong naibawan nilang doktrina. Siya mingon nga inyo kining mga butanga nakatunan uban sa resulta nga you still know those things if you retain that knowledge. Ugo niya, mingon siya, mo kinang inyong nakatunan. What withholdeth that he might be revealed in his time? Alright. Now, unas tanan. Ang pulong nga what dinhi. Right. It doesn't occur. The word withholdeth dinhi, anaa sa gibutang nila ni sa present active participle neuter accusative singular, gikan sa usa ka verb. It's actually a particle nga gigamit dinhi substantively. Okay? If there is literally you have known, inyo nakatunan uban sa resulta nga inyo pa kanang nibawan. The one withholding, the verb here doesn't per se need to withhold. Let us have a better translation ini. Nagpasabot kini, okay? To suppress or to restrain. How valuable it is to be able to look at it in the original. Lamig yun pagayo kung natong makita kini sa original. Apan yan itong wa ni tingali mahinumduman ni mo kining verb nga chad eko. Chad eko gikan sa Roma kapitulo 1 versikulo 18 hangtod 20. Specifically diha sa Roma 1:18, gaingon diha og the ones suppressing the truth. Kini nagpasabot og to hold kata as a preposition that means down. It means to hold something down or to suppress. Ug diha sa Roma 1:18, kini naghisgot sa negatibong kamubuton niyan itong mga di magtotoo kinsa misanong negatively ngadto sa God consciousness. They suppress their knowledge of the existence of God. Nasayod sila sa mga kinaiya sa Diyos nga maong sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, o veracity. Mao ni ang 10 attributes sa kinaiya sa Diyos. But they are designed to attract a positive response, positibo nga tubag, o sa pagdasig, pag-agda sa tao to seek relationship with God. Apan ang negatibong tubag, negative response to the knowledge nga naay Diyos, kini nagasuppress o nagatapin-an nini. Nagatapin-an nini mo kana ang chad eko.
Maorang verb sa participial nga porma ang gigamit dinhi. Siya nagkanayon nga imong nahibaw-an ug naa kini sa neuter accusative singular, the one suppressing or the one restraining. Okay? Suppressing is from the Latin sup or sub nga nagpasabot under or down sa ubos. Press means to push. Pareho sa ito nakita diya sa Roma 1:18. So, I repeat, na kini sa neuter accusative singular, a gender nining participle neuter. Ug wa kini maghisgot ug dili magtotoo. It's not a reference to an unbeliever. It's not a reference bahin og negatibong kabubuton. It's not a reference to a member of the human race. Naghisgot kini bahin sa Dios Espiritu Santo. You have known the one suppressing or restraining. Imong naibawan ang nagaduot ngadto sa ubos. Ug ang gisgutan dinhi mao ang restraining ministry of God, the Holy Spirit. Iyang gi-restrain ang dautan, evil, karong panahona. He has been restraining evil sukad pa sa pagsud sa iyang ingnon tag grand entrance ngani sa kalibutan sa tao. Kaliwatan sa tao. Sumaa sa gisulti diha sa Genesis 3, versikulo 6 ug 7. Og nagapadayon pa siya pag-restrain sa dautan, evil, bisan karon. O ang restraining nga gisgutan dinhi mao ang pag-restrain sa evil sa mga magtotoo. Ingon man ang iyang pag-restrain sa evil dautan sa mga unbelievers. Although ang context dinhi naghisgot sa pag-restrain sa evil sa mga di magtotoo. Kasabot ka ba? So, atong makita karong taon-taon ang paagi nga iyang gigamit dinhi. But ang participle being used, ang gigamit, is a reference to pneuma, ang Diyos Espiritu Santo, usa ka neuter noun. Nagaingon kini og, you have known the one restraining. Busa ang versikulo 6 nagakanayon og, and you have known, and now you have known in the past, with the result that you still know this. The one restraining, ug ang Diyos Espiritu Santo is the one restraining, and He is restraining. Ug ganiyang tuyo, purpose sa context for Him restraining, aron nga siya mapadayag in His time sa iyang panahon. Now, that He may be revealed sa iyang panahon in His time, o kinigihubad, translated ingon nga usa ka gitawag og finite verb. Padili kini siya usa ka finite verb. It's an infinitive may gamit dinhi. O kini gigamit dinhi sa context niini to show purpose. Ana kita gitawag og as prepositional phrase. As, E-I-S. As prepositional phrase o kini labihang klaruha in the original language. Gigamit ang as, E-I-S. Ang E-I-S God, kining mong pulong usa ka preposition sa pinulungan nga Greek language nga nagpasabot nga kini nagagikan sa gawas of something into the inside of something. Pareho ra gud nga nakadini karon sa imong kwarto, sala baka imong gi-ace kanang kwarto nimo o sala naman. Imong gi-ace kanang kwarto nimo o sala, meaning you came into that room. Okay? Nasabot ka ba? Pananglit, imong abrihan kanang imong refrigerator o ibutang nimo kanang imong kamot. Ang imong kamot, imong gi-ace sa refrigerator. Nasabta nimo. If you are inside of something, that's in. I-N.
If you go from the inside of something to the outside of something, that's ek. E-K. Sabot? Kining preposition sa Griego, klaro kayo. Mao ka na ang ace. Ug ang pulong ace, nagpasabot og to go from the outside of something to the inside of something. Okay? Og, by the way, gagamit kining pulunga in two ways sa bagong tugon in the New Testament. It's used either physically to go into the inside of something physically, or it means look into the realm of some doctrinal concept. O ang later way, ang mao'y gipadayag din hinining maong context. Ug ang tumong object ni ining maong gisgutan nga preposition, sanglit ang mga prepositions in Greek, kanunay yung na siya object and always precede their object. Ug ang object ni ining preposition nga is dinhi, mao ang aorist passive infinitive sa atong verb nga apokalupto. Yan ang ka pa ba sa apokalupto? Gigamit na pod ni pag-usab dinhi. So, ana kining preposition nga is. Ingon nga preposition, sa panahon nga mga preposition adunay infinitive as their object, they always take the neuter accusative singular sa article nga nagapakita sa case of the infinitive o ganiyang infinitive. It's from the verb apokalupto. Di nilang una kita kutob kay di ang pamaydaghan nga itong klaro nimo. Okay, dinita mo hunong ayaw sipyat sa pag subay ni ini. Ato kining ipadayon pa, kadaghan pa kitang pangaisgutan. So I hope dili ka mo sipyat sa pagsunod ni ini. Magampo ta. Amahan na mong Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni higayon nga mong gipahimoslan nga grasya. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw ka namo, hinaot nga kini mahimo gayong klaro og tataw sa among pagpanabot pinagi sa pagtudlo ka namo sa magtutudlos kamaturan nga mong balang Espiritu Santo. Dili kami makasabot ni tanan o Diyos kung wala ang Espiritu Santo sa iyang ministry. Musa salamat o Diyos sa imong pag-uban kanamo nining adlaw. Ay naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi ron kami makapadayon sa pagtuon ni ining bahin sa among pagtulunan nga the Doctrine of Apostasy. Naot nga mo kining masayran gyud dugang nga mga punto sa doktrina. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.